karatulaha, piki na siya. Piki bisag unsaon nga naman niya ilhanan. Basta mo ingon na gani makadungog ingon kang Moises pa na daang tugo na kanang Levitico, kang Moises na kanang gidili ang baboy, kang Moises na kanang Deuteronomio, kang Moises na tanan dili na sa Dios. Si Moises sinong lumitaw ba sa Dios? Ang tanan nga gihimo ni Moises order gikan sa Dios. Mao ni si Pablo miingon niya ha, mailhan na dili ka lingkawas. Ikadahong Timoteo 3:7-8 nangingon nga kanunay managtuon apan bisan unsaon dili gayon managpakakabot sa kaybalos kamatuoran. Nganuman rason 8 og maingon nga si Hanes og si Hambres misupa kang Moises, maingon man usab ni ini kining mga tawhana nagasupak sa kamatuoran. Kini day mosupak kang Moises, nagsupak ni ay sa kamatuoran. Mga tao nga dunot og panghuna-huna og minig pagtuo. Nausaw man ani mo sigag pangayos Ginoo niya, ninig diay ang imong pagtuo. Nya una niya kay niabot man ang gitubag si Ginoo. Ang Ginoo man gud mohangyo karon madaot tag dili daot. Ang Ginoo tungod kay gugma yatas adlaw sa kaluwasan, muhatag na siya. Pero kung wa jud ning taong kay hanaw, pag abot sa katapusan, Oseas 4:6, ang kakulang og kahibalo sa akong katawhan makapalaglag kini kanila. Although karon gitubag ang pag-ampo, salamat Ginoo kay mo yung gitubag kung pag-ampo, pero wa gyud intaw sa kibaw nga dili di ito tubag sa Ginoo sa iyang pag-ampo, kundi tubag to sa iyang gugma nga bisag makasala ka iya kang gitagaan. O speaking og gitubag, wala gyud nga naman. Bisan pa ang iyang pag-ampo nahimong usa ka dulumtanan. Pero tungod kay kanunay ang Dios gugma man bisag lahi pagkakaratula iya kang tagaan kay gihigugma pa sa Ginoo. Pero kita nga mahibalo na, musubay kita sa insaktong protokol kay manugo man tas Ginoo, magpasugo gid pud ta. Muna nga ang Dios, 42:21 sa Isaias gan, akong basahon na, unsay gipadako sa Dios kining Biblia, kini iyang pulong, wa gilain. Mabitanang dunay nagdebate, ingon pa si isa, kanang imong Biblia, huwag na kay 66 ra na. Kay kining ako, mo ni sakto kay Deuterocanon 73 ka libro ni. Ingon ang katong giingong 66. Ingon ang pinadayag 22:18 ang kuhaan ang iyang bahin sa kinabuhi. Kunya ang dugangan ang iyang hampak. Sa ato pa kining 66 ra, wala na paksiw ni. O kantong 73, paksiw pud to na nagdugang man. Wa magkasilabot. Ang giingon sa Biblia, kung ni agani ni wa gay ni mawala, mauni ang pulong sa Ginoo. 42:21 sa Jeremias, Isaias. Yung din akong basahon. Yung dire. Nakapahimuot ka na kang Jehova tungod sa iyang pagkamatarong sa pagpadako sa kasuguan o ang pagbuhat niini nga dungganan